Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Sige. Start na sa rebatal. Hindi rin sa ato ay Carlo Badinas. 10 minutes right now. Sige, salamat Brad. Unya, kinibitang akong kaatbang. Talingaw ko na niya akong kaatbang kay pagganina, nangalan ko og dunay sa badista ni sulti na ko nga gidid-an sila pagbinyo og Katoliko. Iya pa kung gipaninglan bisag wa na stima. Kung kinsa na tawhana, wa may magtima kung kinsa na tawhana ni sulti na ko ana. Nahibong ko mo na iyang gipangutanan nako. Kay ang iya rason kunuhay kay tungod kay ako nang gisulti na apil na sa akong pamahayag. Ya kung siya na sad akong gipaninglan na sad, kay siya na mo siya gisulti ana, gipaninglan ako siya nga usa pag siguro ninyo nga kamoy gisugo des Ginoo kay kamo man jud nituman. Ana problema na sad ani, di sa kuno siya motubag kay wa kuno sa tima. Ya pag ganina nga wa sa tima gani kato kong gisulti. Bahin atong kuan nga nay nisulti nako nga usa ka sabadista, iya kong gipangutana hinon ana, sagwa na stima. Hindi mo paano siya nako ana, iya pa kong gigukod-gukod, unya karon gigukod na siya nako. Ako na siya saglihay, di ko na siya matubag kay wa kuno stima. Uni kani akong igala, bradi makatawang tagamay ani. Muna nagponyag na hilihay kay matud pa kuno wa kuno mabasa sa unang Timoteo nga Katolik kumoy gibyan. Sagwa pa kay mabasa litra po litra, mapitaw ga debate ta. Mapitaw ga debate ta tungod sa pagkawalay mabasa litra po litra. Kay kung gusto sa kag nay mabasa diha, di na lang ta magdebate. Mo na nga giingnan tikaw, mapitaw gipangutana tika tagbaw kag kisi-kisi. Muray nung kanang gani wati na igos sunda nga among nagperting kisi-kisi nimo. Mo na gipangutana gani kanako. Pangutana kanako nga dili man jud Katolik ko mo gipasabot ka ana. Ngani adili mo SDA mo gipasabot ana nga biyas pagtuo. Hatlog jud ka tagbaw jud ka og kanang dipinsa kay hatlog man ka igos pagtulong na siyawa. Pinsa kag mayo. Nagipangutana di ka katapusan akong sawa pa mapokus ang wala ka mahumang oras gipangutana tikaw. Ikaw imong personal bradiim. Unsa may una nimong pagtuo? Katoliko dili nagbaw di ka kisik-kisik kay mato pa nimo wa stima. Oh. Kay kumutubag magug ato mahug jud kag ikaw jud na igo jud masabot jud nato sa imong tubag na ikaw jud na igo. Kamo jud na igo ani mga SDA nga nagsunod pagtulon-an siyawa. Mo na nga wala sa kana ko pugsa kay sabot ra man sa tanong makasabot man sa tana no kay ang kagason hiwi-hiwi mo mga rason. Busa karong orasa nagkapamatuo jud ko sa akong pabarog ko sa klima oy. Ngita pa kag pangitaan pa ko nimo litra por litra. Muna balik ko na ko bisag wa pa lagi mabasa litra por litra mo gani gadebate sa tungod kay way mabasa litra por litra. Kay kung napay mabasa di na ta magdebate ana. Mo nagingnan tikaw nga klaro tin-aw tataw ining pagtulunan sa SDA. Mingon pagkagwa ko no mo pagtulunan ninyo. Kay ang pagtulunan ko no gikan iya kuno Dios Ginoo igo lang mo na tuman. Sige pangutan natin ko. Tawa mo kay may pagtulunan ni angkon man ka nga naa may pagtulunan. Kana lang imong pag-ingon no kining among pagtulunan. Ya na pagani ka among pagtulunan. Meaning among doktrina na jud mo inyong doktrina. Dayon imo din gipasa sa Ginoo. Ingon di mo kani among doktrina iyan is Ginoo tan-awara. Yang konjuga nga naa moy inyong doktrina. Anaon hinoon mo pagtubag siguro no kung makasuggest pa suggest ko nimo. Na among doktrina pod na apoy doktrina sa Dios. Tana siguro dili kay tanan yung doktrina sa mo na bradim nga sa akong pagpamatuod wa di mo magipa ang akong pagpamatuod jud nimo manigar wala jud nimo mapa tuko kun dadat as sa martilyo maso gatong guba apan taon sa pagkaunsaa mura ra rinig usa ka kusarita nga bahas nga gilabay akong argumento wa jud guba mamara sa huyuhoy sa hangin. Muna nga kini diha kung kadbagsos pagkanindot ani daga na mas debate kung personal pa jud ni. Personal pa jud nindot jud kay ni. Pero sabi lang no. Ay dili. Tao man kinato pinangga pero tinong kayo ay laha. Sa antiki man ni. Muna nga
No layo kay mo kung sa antiki sa magbase layo sa nga mo muna nga ari na mi diri sa video call debit. Muna bradiim karong adlaw in-aw na wa jud ka gaguba sa akong gipamatuod 5 minutos. Dito lang ko Mr. Director, kato na lang akong time nga gamiton. Ang abiling oras, ito asa. Pagkaroon sa, ano ito sa negative, rebatal. Ato isnit ang oras, 10 minutos. Mag-out, negative. And start now. Okay, salamat Brady Carlo sa imuhang pag ribat no sa kuan sa pamahayag nimo. Mga igsoon, basta gani sa debate no sa debate kasagaran ra gyud nga isulti na tan-aw ko ning mga debate ni J. Carlo. Mao gid na nga nagka-interest gyud ko nga makasurihanay pud ning duha. Pero nasanay nga kanang mga termino nga kanang nakisi-kisi. Wa nakabungkag ihara na natural na sa debate pero kamong mga naminaw no kamong makapaminaw niini debate namo kamo maoy analyze kay naa man ninyo ang hukom kung tinuod ba gyud nga nakapabarog ba siya sa iyang tema o tinuod ba gyud nga ihag yung na pabarog kini nga sumala gyud no sa balaan ka kasulatan kay sa iya pa lang pamahayag ug maminaw ka sa iyang pamahayag ug wala kay nahibaluan sa Biblia ug wala kay nahibaw-an sa doktrina sa Biblia posible siguro mutuo ka posible nga mutuo ka pero kung ikaw sumala sa akong gisulti kaganiha nga kung ikaw lawom og panabot, lawom og pag-usisa, lawom og tinud-an sa Biblia, di gyud ka makaingon, maka-conclude nga ang SDA maoy naigo sa 1 Timothy chapter 4 verses 1 to 3. Di gyud. Ako na nang gi-explain. Di man kumod sig pamatuod. Tigligar man ko. O galing sa tinion sa cross examine na nagtabot yun ko nga iyahang pangutana iyang yung ipahom sa iyang tema pero ang iyang gihimo iyahang giduyan-duyan ang tema no iyang giduyan-duyan iyang pangutana tipos ani iyang giduyan-duyan ang tema ngano man kay naabot na siya sa pagtulunan sa Katoliko, di man na nahimot tema. Naabot na siya sa unsa to iyahang pangutana to. Unsa ang akong unang pagtulunan? Asa ba ko ning biya sa Katoliko, pagtulunan sa Katoliko? Di jud sa among tema. Ako dili nako hilig mangutana og letra por letra. Di jud na nako hilig. Asa tong gicit mami kay lubat ang gicit. Di yun na nako hilig. Wa man ko nangutana niya letra por letra. Siya raman ay naghaum-haum nga akong pangutana letra por letra. Pero wa ko mangutana ana sa letra por letra. Ang ako is clarification. Onya muingon pa siya nga wa gyud kuno ko kaguba saon pud unsa may akong gubon in taon nga ang iyahang pamatuod imbento kaum-haum kay siya na mismo miangkon nga wa siya makahibaw sa doktrina sa Adventista wa siya makabasa I'm sorry no mo day na yang termino nga gamit wa siya makabasa sa pagtulunan sa Adventista labi na sa kaminyoon. Kaya wa ka nakabasa. Usa mo conclude ka nga SDA mao naigo sa 1 Timothy chapter 4 verse 1 to 3. So wa man gani ka makabasa sa pagtulunan sa Adventista. Gawas, haum-haum. Haum-haum, mao-mao, dala imbento. Klaro ang tatawagin na. Kay unsaon man nimo pagpamatuod sa usa ka butang nga wa di ay ka kahibaw, wa di ay ka kabasa.
siya na mo ining angkon mga kaigsuonan mo. O klaro na tayo na. No, tataw o klaro na kanang mga pagpamatuod o siya na mismo ning angkon. Unya dito ko niya gipokus sa pangutana nga ang walay doktrina, kay may doktrina, kami minggon ninyo og makasabot lang gyud ka, dili na problema. Mo nang giingon gay ko nga tanan insakto kay ngano man ang pagsulti nako nga mong doktrina gikan sa Dios ug ang pagsulti nako nga wala mi kaugalingong doktrina ang amua pareho ra ang ipasabot. Sabot lang kana nga ang among nga ang doktrina sa Seventh-day Adventist dili among kaugalingon kundi gikan sa gikan sa Ginoo. Unya ang iyang pangutana layo na kayo sa tema. Ngayon tag ang paluap unta ning duol-duol sa tema. Nya mayon pa siya nga mao kuno na akong pahayag, di man na ako pahayag. Tubag manas. Ay na. So wa ko magpahayag. No, wa gyud ko magpahayag kundi dito bagra ko sa pangutana. So klaro og tato. Pila na lang ka minuto, Brad? 3 minutos. Minutos yung oras, Brad. Ha? Minutos ang oras. 3? Oh, 3 minutos. Okay. Ang iyahang mga pamaagi, ang iyahang stand, o panahon nato siyang rebuttal, iya na lang yung gihilot-hilot ang iyahang tema mga kaigsuonan. Ngano? Hilot-hiloto na lang. Yung sa niya pag hilot-hilot, nagsulti, iya na lang gihilot-hilot, ingon na lang siya nga. Wa gyud makabungkag bisan pa kunog maso o unsa pa tong iyang ipangsulti kana manggod kanang iya man na sa termino na sa mga kanang ang tema good kanang wa gyud mapamatud-an so para nga mahilot-hilot no ingon anaon na lang pagpabarog pero tinuod ay gato gyud ug kamo unta mo analyze sa pabarog kamo nalay haom gyud og tinuod ba gyud nga napabarog niya. Okay, unsa man po ako ang gubon in taon nga unsa man bisag haligi wa man kapabarog. No? So ang klaro no nawala na hinuon ko sa akong momentum hinuon sa akong deliberation pero ako gyud ning humanon mga igsoon kay gusto nako nga mahibaw-an gyud ninyo ug unsay tinuod. Ang 1 Timothy chapter 4 verses 1 to 3 di gid na pwede nimo nga di gid basta kamao lang gyud kamo tuon. Di gid na maingon nga ang SDA may naigo ni anak. Layo ra gyud kaayo ng timaha. Layo ra gyud kaayo ng huna-huna panabutan ng ingon anak sa Biblia. Di apa ang mga igsoon kini nga kung kaatbang no kung kuan siya kanang kung gusto siya ba makabawi siya makapuntos pud siya og iya kung hagiton ani nga bahin sa mga mahugaw nga mga mananap. Mao na among itopiko na pud otro. Magpaabot ra man ko ani nga iya kong hagiton. Nga mao na among topikohon kay katong iyang mga pangutana diha tumuhaom untang timaha. Unya moingon siya ng kisi-kisi kay budlayan list down sa to. Nabudlayan ko mutubag sa may untag kanang iyahang untang mga pangutana kana bang bag-o. Wa na nako madungga, wa pa nako madunggan. Sa untud taon nagbalik-balik na lang kog tubag ni ana. Actually daghan pa unta ko mga pangutana unya kay murag dili naman sila mo naman kuno sila yatuan so murag dili naman sila gusto sa napay cross examine. Kini na lang ang akong conclusion to conclude mga kaygalaan nga makapaminaw ni ini. Ang akong kaatbang igo ra gyud nag-imbento og naghaom-haom sa iyang tema. Wa gyud siya'y lig-on nga ebidensya para ikapamatuod sa iyang tema. Siya nami angkon. Okay, dagang salamat kay time naman di ay. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all.
He says, seek ye first the kingdom, and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.